Hello mga people, mga human being tips! Ang Twigs na karon! Muni ang buhok. Muni akong trabaho kada adlaw no. Pakita na ko ninyo akong video gabalik-balik pero dili na balik-balik ang ato ang mga tawo, di na balik-balik akong mga customer. Ingani ra kadaghana ang buhok ni ma'am. Kampante ni si ma'am nga magpariban ako kay kapila na ning balik o pariban. Kung di siya mahadlo kay atong mga medisina gipanggamit, original gyud ni, dili siya makabugto, dili makanipis og buhok. Bisan pag nipis ka buhok dili gyud siya maunsa. Tanawa to siya putlan, daan kay buhok ni ang buhok kay maklaro man pud og ato ning patas o niya maklaro gyud nga medyo nipis ang buhok. Magpagwapa man gyud ang mga tawo mo nang pagwapahan gyud nato ni mga customer. Basta kampante ta nga magkulor tag buhok, bahala medyo nipis ang buhok ni ma'am o pilar guni ka buhok, iduol kanina ha, pilara ni ka buhok o. Ana ra siya kan nipis sa ang buhok pero dili gyud na maunsa kani siya pila naman ni katuig na akong gabalik-balik nga customer pero ang buhok wala gyud man wa bitaw ingon nga bugto kay kani mga medisina nga Schwarzkopf dili jud na siya makabugto mo nang dili sila mahadlok. Sige ra kag video bayuta ka balik-balik ra ni trabaho. Kaning buhok niya o gamay ra jud kay no, maklaro man. As in super jud nipis. Di ko nato ni awayon atong customer kay abi pa lang nangaway ko diri wa ko mangaway ni istorya ra ko sa tinuod nga nipis jud ang iyang buhok, di ba? Kunya tarungon nato ni trabaho kay para mapariha gyud ang kami kagwapahan ng buhok ni ma'am kay basta magpagwapa gani sila imo jud ang pagwapahan niya. Balik-balik ra gyud ni ato ang video pero lain-lain lagi na ang mga buhok, dili gyud na pareha. Ang ato lang tan-aw mo ra gyud procedure ang trabaho. Ya unsa mo naman jud ni akong content ni hang dapita lagwan tata bayuta ka. Akong gigamit na medisina is si straight therapy, si milk rebonding. Mild lang kay ano atong buhaton. Ang number 2 ni ako ang gimix kay para dili madaot ang buhok samtang magribanta basta nipis og buhok. Kayon yun maayo ang ato ang medisina kay para gyud bitaw ug sakuan pa ang mga ingredients niya ma-melt ug maayo or maukay bitaw gyud mag-ipon gyud sila. Nya muna ni buhok ni ma'am nga ato ang gikuluran tanawa di ba gwapa na no, nakuluran na. Dapan ni nani naka-highlight sa una. Sprayhan ako og porosity balancer kay nipis-nipis with yung buhok dapat i-save yun niya kay gamay ra jud kayo siya og buhok. Paningkamuti na di paningkamutan na to nga di madaot kay ug madaot ni na jugahon jud ko saon na lang nganong inganion man jud og pag-apply og medisina o ang buhok. Basta mga Schwarzkopf product i-train tag maayo ug saon na to pag-apply og buhok labi na kani ingani nipis kaayo. Imo jud na ipasaka ang buhok kay para dili maabot sa scalp kay imo unang i-down pag-apply pagkataud-taud amo adto na sa ilalom sa scalp sa ulo or sa ulo sa tawo or scalp. So naay chance na nga mga tangtang ang buhok mo nang magbantay careful jud nga magtrabaho ani magribantag buhok kay hadlok big makaupaw ta inuulo pa makukaupaw sukad pero hadlok gihapon oy kay dili lalim basta-basta ni trabaho sanon sayon ng tan-awon pero kapod lain mo trabaho ani bisag asa pa ka mo adto why mo riban ingani kanipsa kay nipis yun ang buhok ni ma'am walay jud mo pasalig kay hadlok sa trabahoon mura ni kanipsa ang buhok ni ma'am o magplan sa putaan ni careful jud kaayo dili palabi og hagos ani plansa kay mugahi mo guding buhok basta malabanan og plansa mo nang kabantay mo ano ubang riban nga kaging kay buhok kinahanglan magudon ta na nga tarungon pagplansa ang atoa man gud pud diha sa plansa mo komenta labi na atong plansa gamiton kanang mga ordinary dili kay siya insakto og init mo nang mugahi ang buhok kay init kaayo na og init kay siya nga plansa unya palabi nimo og hagos mukanggit pa jud na sa buhok kani siya dili gid mukanggit dili bation ng customer og kasakit sa buhok nga magplansa ka kay refine kayo ang plansa nimo ihagos dili gid siya mag static bitaw magpilit-pilit aday naa may mga plansa nga kani bitaw iyang blade ani o dili bitaw kaayo kuan hamis kay siya og blade una pag kuan nimo hagos nimo tulid yun kay pilar guni kabuk ang buhok ni ma'am o murag 140 ra gyud kabuok gamay ra jud kaayo yung katawa ra ba si ma'am kay ang buhok 140 pero wag yun siya mahadlok na magpariban no kay kampante ni siya sa ako Igwa pa ni naanad ni si ma'am magpariban ako
dili gid siya magpatrabaho ni ang buhok nga 140 ka pangyo to 150 na lang. Gibutangan ako og 500 para sa iyang buhok nga katong naka-highlights nga daan. Ato siyang butangan ani kay aron mawala bitaw tong iyang daan nga highlights aron mag-even ang color at so i-tone down. Nabutangan ako ni siya og neutralizer nga straight therapy nga milk rebonding. Makita na to ganiha diri nga dapit nga naa siya mga highlights na previous nga gibutangan ako ni siya atong gimix ganiha neutralizer with 500 nga intensity para ma-tone down. Kani sa punuan gibutang ani niya plain lang nya kani siya mo ni 500. Ang kani isa nganong plain siya wa mo siya color mo nang neutralizer atong ibutang ani dapita. Sa tanan ning tan-aw diha matingag gid siguro mo nga na-perminti si steamer nga ibutang. Comment mo below para makabalot ang unsa imong kaistorya nga ano siyang ibutang og steamer or comment pod nganong diriban bisag nipis og buhok. Nag-haircut ko sa iyang buhok nga medyo pilara lagi ni kabuok. Di ba ko ano to ganihan no? 150 karon nawa na 160 na ning baga naman tan-aw, di na maklaro ang scalp. Kunya mag-haircut tag nipis og buhok, kinahanglan dili po palabanan nato. I-layer man ako ni gamay, dili palabanan kay para dili bitaw pud manipis kay ang tumoy. Dili ko mo gamit og tining scissor. Ako ra nang anaon kay para dili ang tining mangudo nagtupong gihapon na pero gasigsag siya tupong. Guwapa na kay ang buhok ni ma'am nga atong gikoloran ay iyang buhok ganiha kay 120 karon nahimo ng 160 lagi. Guwapa na kay nawala na to diri ganiha ang murag nipis sa bagol-bagol tan-awon basta mariban ang buhok ma-straight siya mawala na tong medyo nipis tan-awon tungod sa mga grano sa buhok niya. Diring dapita nawala na putong gi-highlights nga daan kay dugan nito yung highlights murag tuig na kapin so naa na sa ubos. Gitone down ako para mag-even ang color. Guwapa na kayo buhok si ma'am niya. Ug naamoy pangutana din ha nganong ribanon man ang nipis o buhok unsa may purpose ana nga pwede ba dai ribanon dili na nipis pero gimok siyang anaon o maklaro gid siya nga medyo nipis-nipis atong gibulgar ang buhok ni ma'am. Sorry po ma'am. Pero nga na yun ang rebonding sa Schwarzkopf natural ra kay tan-awon ug sa tanan lang tan-aw din na sa akong YouTube channel Miss Human Being. Don't forget to subscribe my YouTube channel, like, share and comment below ug sa tanan lang tan-aw thank you for watching and bye bye.